Good morning! Oh, hi! Hi! Hi, friends! Don't subscribe my YouTube channel, Carol. Mag-interview ko. Usaman! Interviewon. Busy Kanang kayo mo, Lydia, madam. Busy ra ba kayo linya man? kuan, kanyang linya busy. Yes. Bitaw. Kuan Kuhaon ni ka home preview guys. Ang imong premium sa imong pagka master cooker. Lotong Pinoy ka na. To! Hindi ko mao eh. Wala akong pin. Sus. Siya ro kay mangihi man. Oh. Kani siya si kuan o si nga ni? Bugo. Pugo. Morning Pugo. Tutsi dali tutsi. Nakay makalangan ra ba mo sa trabaho Pugo oy? Mga man siya kaon, God. Ay ngay kagkaon ah, sulod bus Pugo. Tutsi. Barangay hall guys na. Dako kaadyo. Good morning! Oh, hi! Hi! Hi, friends! Don't subscribe my YouTube channel, Carol. Mag-interview ko. Usaman! Interviewon. Busy Kanang kayo mo, Lydia, madam. Busy ra ba kayo linya man? kuan, kanyang linya busy. Yes. Bitaw. Kuan Kuhaon ni ka home preview guys. Ang imong premium sa imong pagka master cooker. Lotong Pinoy ka na. To! Hindi ko mao eh. Wala akong Pinoy man to. Awa pa di ba mga gilahauban? Basta naman kung cooking. Nice lay kayo yung mga uniforme ay. Tuking-tuki. Tuking-tuking. Basta naging cooking eh. Wala laging cooking. Kini yung magpangariyon kuno dari kay narap mo na. Please confirma. Please confirm, madam. Write your Madyo name na naman and ni- your address and signature, Carol. Mahadyo na naman ni kuan. Number 9 ka. Winner. 3 million. Sana all papo, Terope. Ay na naman na palit og bugas. Pirma. Ay! Unsa man di Madam, mo dili, oh. ngan na to nako. Right, dire oh. Sige na, dire ang pirma. Okay. Your Salamat. prize. So guys, yan ang atuhang price. Wala na lang. Ah, masing wala na yung sulod. Lantawa. Naadi ay siya oh. Pasilba. Oh, Natay na isulod ni. ang kinsay mga consolation sa payag, bi, nakaila ka. Nim unsa mo three. sa payag. Eh, kung ano yung lisa? Nanagid ang prize. Ano yung ganahan nga itanong katong bitong murag kuan ra siya kanang Ay, ako ata diha, gitanong doon, tulok mo lipa. kahiwa awa man tay paghiwa diri. Dito sa kusina. Ikaw. Oh. Eh, nila sa una diha lang. Katuwala niya, kung ano na mo niya. Kuha nagliso ka. Okay raw, anima. Lalain na din siya kuan gyud na ni. Abli ako no, tanawan mo yung mag-abli tagiyan na siya. Oy liso oh. Ay, excited pa mo mga Excited eh. yung sa napagtubo, ay liso. Bitaw no. Bitaw si kuan po dito oh. Sila Glyn ba? Ila Glyn ba? Wala dito ni liso. Saan na pala pagtanong mo eh? Wala man tayo liso. Excited pa mga gliso. Imo ni tanong? Ha? Yan ang alistirin ba? Sinayla, iniliso diha. Ganahan dyan ko ano mo tanong man. Unta. Kaya kadyo guys, ang kanang kuan. Kanang kapayas bitaw siya nga kanang mura ra sa hinog, bisag di pa hinog ba? Yung dalawa salamat. Salamat po kay sa kapayas kay Nag-expect ka na liso. oh. Arang pagita na mo liso aday mo liso ani. Ya salamat ha kay sus. Bye. Love you. Bye. Love you to. Love you tutot. Bit ko og kapayas. So guys, naman guys, gikan ko dito sa barangay kay kuha ng premium kay malgi na ipalit na mo og bugas kay wala ng bugas.
Diyan nakadapat ko daning kapayas ha. Ano siyang paborito. Ano siyang isod plastic kaya sa isod sa rip. Karong bugnaw kanon ba. Nawa Ma'am Liberty mukhang bugas ni Ma'am Liberty 55 ang kilo. Dami mahala. Ang among palituron kay Princess. Nag 58 ang Princess. A few moments later. So madong adlaw ug madong buntag natong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. So kuan siya guys ginaling na may gisantis diya kani. Kuan. Nalagi mamalit bisag humanog pista kay na may ubang mga taga bukid nga mga naog. Kanang wala ba di taga Dares Tanawan. Daghapon palagi ako magluto guys diya kay malagi na kasag kadukuan. Salamat sa Ginoo. Karon na dyan natin pasalamatan ng Ginoo guys sa gihatag natin mga grasya kada adlaw. Nga lay maadjong panglawas. Bisan man og hapon guys nga arang sakita kadug ang ngipon, giagwan ta man din kay kini ngipon lagi nay daot. Adjong sakita. Wala okay ra pud siya guys. Kan man ilang pangitaon guys kay lagi kan lagi og pista. Ja na putay utan nga Bisaya guys. Bisaya so katong utan Bisaya imo na ipanghug ng mga kuanog. Magpabukaw ra ka ma'am og kuan. Ja ibutang nimo ng mga utan ja ipauwahi laman nimo ng mga dahon like mga alugbati. Yan ba. Pauwahi part jud guys sa kanang mga malunggay. Kaning tawag ito upo. Para di siya malata. Mag-utan guys kay pauhay natin yung kamunggay ug alubati kay hindi malata ating utan. So dami ka dyan yung utan na guys kay sapsoy guys So, na to dahil ginaling karing gado sapsoy pansit utan. So guys, alas 8 na na mga tao nanood na way klase dahil guban man ang mga suki nga inahan wala nakapamalit ni kay way klase diya turot nagatong pansit katong ginaling nakaning baboy napay nabilin kay wala sila baboy kay napalagi sila mga baboy lagi kaya sapsoy kay daghan man na sakto naman ni pang sudan sa panday hindi naman natin ibaligya na guys kay parang di na po ko magluto para sa panday. Daghang salamat kadto sa mga grasya nga hatag sa Ginoo. Break time nila ni kuan na pud ni uwan na pud na taligsik bis nanay na pormahan ta sila ba si Ruben dari yang ipurmahan na ayo na jud ay tanawon kanang mga pinisingan na lam samot nagma atupan na bino samot nagma atupan na Ata na ko dani. Guys, siguro ako kay pamalay. ja kuan na ang portahan na ja pasensya na mo sa hinayhay kay nay mga hinayhay dito gipang silong kay kuan naalagi ning uwan gani ha ja madugali kay daning dinaig na pugamay. Dali raman day magkuan, pinising. Salamat kadto Ma'am Bisminda na porma na jud ma'am magatahang portahan ug katungo sa kabintana. So ug di pa naman jud magsigi og kanang kuan ang langit, siguro mahuman jud siguro ning hantud dari. Ganiha kay na stop man sila kay murag kuan man jud ganiha ni uwan man jud na nabasa gali ang kuan. Jadi man pwede bas niagi ning uwan tanawa na kuan siya kanang murag naano dagihang kuan ma.
Ja okay raman na siya kay mapinturahan raman jud. Daghang kadto salamat kadto Ma'am Bisminda. Kanang makalipay jud ba nga nanay makita bitaw nato imuhang atong gipaning kamutan ba. So maningkamot jud ko ma'am nga hantod na jud ni didto sa amuhang sala didto na. Kay ang magastos po didto di ay sa didto mong hinahinayan nimo ni Papa Idi puhon. Una sa mga 13 month kana da amo na ihapak na mo na dari amo nang ipalit og hanublak ja aghang kita pud mapuyhang kanang hinahinayan dani nga mga bintana. So mag-inquire pa ko sa bintana og pila kay naman kuno yung mga amo silingan dari na pabutang og kanang sliding window murag medyo mahal-mahal lang dyan pero kaya ra na sa usa ka sweldohan ni Papa Idi sa ka bintana. Ay mga sa kabuan nga sweldo ni Papa Idi kaya ra nang bintana. Ma'am Bisminda manang maluoy na ko nimo kay dako na kadto kang nagaston ja. Murag ito guys kanang palit na pud siya nagkahoy birnis magpadaan na pud siya paras angle bar o si purlins ja katong si purlins kay pinturahan pa man to guys og kanang kuan sa to redlin katong murag pintura nga brown nga parang di brown murag maroon para di sa makuan kanang makalawang ang kabitan sa kuan da amping tantanan guys kay na aglangit murag di sa kanang naay kuan kanang saba na may pressure baron o sa simbakoy paladyo ta. Diya si Crystal makatabang-tabang to na nagka kuan guys kay muli man to siya kay way klase. Diya Lunes pag ijahang balik. Guys, tanaw makagwapa ng atihang kusina. So samot ko da ni kagwapa ang sigbin guys. Bitaw guys kanang makahappy nga diya. Nang ulinde ag panday na ganiha magud nag-stop sila kay kalit lagi pud kanang kuan. Uwan, diya di man sila pwede mo trabaho uwan lagi kay sayang ko na atihang ijahang pinising dani. So gipauna na ni Ma'am Bisminda og pinising dari diya sunod sa sud na pud ang ipinising. Diya nag-order na siya guys og pultahan diya mahal ba kadtong pultahan pag 515 diya mag-order na pud sa nagkabirnis og para sa kuan si purlins og katong angle bar para butangan na nag-atip na atihang kusina ma'am diya. Salamat di kadto ma'am, salamat kadto ma'am kay naa na porma na did. Diya makahappy nga naay na kita na ta nga ingani porma bitaw nga na diya. Kuan guys kanang gahapon nakuha day na hagahang premyo. So premyo na sa hang pag kugi og luto apil-apilat li ko kuntis kay mahilig ko mag-apil-apil kuntis dari kasi yung sa basta lang makakwarta ko nga na. So ning palit ra ko og kuan kanang arang mahala man kadtong bugas ning palit ra lamang ko og 5 kilos bugas para sa arang mga pila ka adlaw ba kay di man pud pwede ihurot na hagpalit kay malagi pang allowance pud ni Crystal ja agahang puhunan kay di man jud na ni pwedeng kuanan kay aron makabalik lagi ta kada adlaw ja ganiha nakakuan day ko guys. Nakabaligja ko gani pila ka putahe. Kuan kanang wa mahurot. Kay agubang mga kuan dari guys kay wa may klase. Kahang mga suki wa may mga klase manang nay na gamay na bilin. Siguro og nakuan po to guys kanang na tawag nito na hurot makahalin po ko siguro mga 2,000. So nakahalin lang ko ganiha mga 1,000 mahigit. Ja salamat gihapon kay daghan gihapon bug namalit kay daghan lagi nangita og utan. So utan may nahalin ganiha kanang utan nga sabaw. Manindot jud kadto mong bay sa kusina parang daan nindot na sa nga tanan kay limang kaagi jahang gi-order na ni Ma'am Bisminda nga pultahan. Kay ingni ko mag temporary sa lamang mi pultahan kay kuan kanang mahal lagi kadto pultahan pero magpapalit sa pultahan nga katong rang kabaga bitaw nga tag 550, 5,500. So grabe mahal jud to ma'am. Ja mag-order na po sa nagka-birnis og kuan diha guys kanang kulor ug kanang angle bar ug kuan para maatipan na. Ja daghang kadtong salamat Ma'am Bisminda sa imong mga tabang ja kay bawo na jud ko nga kanang narbaho ra ba ja pud mo ni sir diha sa Amerika. Ja wa kay duha-duha nga tabangan ko nimo manang naingani na ni si Jana So instrument ra gihapon si Ma'am Bisminda sa Ginoo kay bawo man jud ang Ginoo nga kanang tabangan jud ko nga na makapahimo lang kog bay nga di lang mi mauwanan nga na Miss Christy lagi la mama na sa kadto gatong kuan man di na kuno mi mabasa og mo mga nga na ja malay ito guys ang gibali kanang nakuha din ha nato kuan man to ang allowance lagi ni Nicole ni Crystal ang 1,000 ja kuan ang gipalit og bugas. So ang allowance ni Nicole Crystal muuli
Oh, nihatag ra ko og 1,000 guys kay naudtan man siya bugas didto. So bugas o ganang allowance ni siya na tong 1,000 nga ang gihatag. Ja buli lagi si Jay nagka ugma kay wa sa klase man maka-eskwela manang mama mubawi rami nimo may nga na sa imong pagpaningkamot ma. Mubawi rami man ilang istorya nila na mga salamat jud kadto ko sa mga anak kay mga bugutan kadto ja. So daghan na kadto kog istorya guys kanang daghan kadto salamat. Shout out day ko ni Ma'am Bitani ug ni Ansan Blanton kanang malagi na arang kabisi lagi namo si Ma'am Bitani arang pud kabisi si Ma'am Ansan Blanton rapod kabisi. Sa mo lagi na guys ampo tang tanan guys kay aglangit mura lagi ni sa arang kangit-ngit sa mga tanan pati didto guys una nay arang kay itim kadug dagom na manang ampo lang tanga paladyo ratas mga katalagman. So maradyo na itong iampo kay ako maradyo ko babuang guys ug maladyo ko sang anak lagi. Ganahan ako nga paghang anak nga maladyo unja simba ko na mga ingani mga bagjo-bagjo bitaw sumura mabuang ko maghinahan guys manang salamat kadto tas Ginoo guys nga ipaladyo ra tas mga kuan ja amping tantanan sa taot ko ni Ma'am Idina kaniti diha sa kuan kanang liti kay nagpost ra ba to sa nga linog kuno dadton ja amping mo diha sa mga taga Jinsan salamat pud sa Ginoo si Pramo diha nya amping lang ta kanunay ampo lang ta kanang di malagi ta kay bawas panahon say kuan sa Ginoo isang pagbuot manang at kita kanang mag kuan na jud ta kanang ampo lang jud ang ipaladyo lagi ta sa mga katalagman. So balik-balik na hang istorya guys kanang murag wa naman ko sa tunong niya hang pag-istorya pero daghan salamat ninyong tanan guys silent viewers mga kanang si tanaw na siyang vlog nagpasalamat jud ko kay maadto na lamang pud maka tigom pug mamiso nga na so salamat jud ko sa inyong pagtan-aw nga way buas og kanang wa ninyo laktawig mga pahinumdum daghan kadto pasalamat ug dako na kadto nagtabang namo ja ang balikon daghan kadtong salamat Ma'am Bisminda sa imuhang kamaadyo sa imuhang pamilya ni diha sa Amerika daghan kadtong salamat ako imuhang napili nga tabangan so na makita na jud ninyo na guys ang dijang pagtabang na mga formal na jud amuhang kusina ja wato ang vlog guys karong adlaw daghan kadtong salamat ja amping ug ampo tanan guys see you my next vlog love you all.